Kastalatibyan! Kit ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kinaanos ken nasaya at nga abilidad ipaay na ti baligi. Ngem ti dakes a diskarte ipaay na ti panagbabawi. Tampok ditoy drama tayo. Kastalatibyan! Bakit? Napantan aldaway. Aguray ka kade, jak pa'y naka-make up. Itay ka pa make up. Saan ka pala analpas? Aguray ka kunak niya eh. Makaungot akong ka. Mapankalag patrim iti buok mo. Masapol pa yung make up ka. Ay, mapantaman laangan. Prurod kun aya. Apura ka lang, apura. Agura ka. Saan ka man nasumanao? Apay manan aya. Bangking kami na takiday mo. Ha? Nangat nga to di may sa. Makapakatawa ka mo. Bangking aya mo. Katnita lipstick mo. Ay na. Limagpas mo ita bibig mo. Ay, agbibisin ka talaga. Di nakatawaan kunak na eh. Di nakatawaan. Pare, papanan nyo? Ay, si Kamot Gaya Mari Mileng. Mapanak man agpariban, di dya parlor. Ano yung agpariba na sasawamot? Agpatrim ka lang ako nam. Tumal na, kano da kasarsarita. Agparibandak Mare, ta-graduation ni Junjun ko. Graduate mo't gaya man ni Junjun mo. Ay, katuan mo't Iso kasapulan anapintas mo't tinanang amang kadwakan ko na iji stage. Ay, uray ni Cheryl ko, akatauban ni Junjun mo, aggraduar mo'tan, maray. Ha? Ay, no kastarod. Agpagraduar tayon, kumaray. Wala. Inton sumaruno alawas pa ilaan nga ti graduation ni Cheryl ko. Aya. Ay, ni Junjun ko ngamin kat inton umay alunisan. Iso kasta unay ti panagpapintas ko, kumaray. Ay, ay, agas manday ta. Agpaparlor ka pa'y gaya. Ay, wun, Mare. Taam mom, ni Junjun ko, adda ijay tap. Tila sasawamot si Kawana. Tapuan, kasjay. Ay, wun, Ay, adda ijay kangatuan, Mare. Ay, na. Napantan, simuro man ang ti kinapalangguad mo. ay kat, congratulations, maray. Wun, Mare. Kunak, congratulations. Agpalitson ka mat, Ay, wun. Day talaga yan, Mare. Umay kami to, Umay kami makipangan iti palitson ni Junjun mo, maray. Juana, apay ang nagwun ka iji kunan ni kumarim amiling lechon. Kat agpalitson tayo, Amom no manuti presyo ti lechon ita. Basta, adda kwarta. No da kwarta. Apay mo dawat ka kanyang iti pagpatrim na ita buhok mo. Kayat ko asawan, iyo tangak. Umutang ka manan. Manon nga utang mo ti intartarayam. Makamuditan. Nagado di tabok ba niya pag-utangak. Nay, nagmalas mo tan. Nagsardeng mo tan ti motor. Apa yan nagsardeng nga eh. Perdin Ni, kasanon nga di pa nagpaparlor ko. Mangri ka pa di parlor. Malaman. Nadadal nga ron. Ripirek labi it. Umunaak na rudan. Uray magmagnakon. Sumaruno kan tulangan. Nagpulot magmagna ka. Sapay naka-make up ka. Ay, mas dawak man ken ka. No apay ngamin nag-make up ka pala. Sigurado nga men nga ado dagiti ko kumarek apadak nga agpagraduar ti adda ije parlor. Nasken mo ta makita da ka napintas Agpagraduarak ko naman. Ay na, narunawan da ito yung make-up ko nga agururay di parlor yung. Ay na, pasensya kan sis. Nagado nga min nagiti agpaparlor nga ininang. Ununang na kun kita man to'y rupak na eh. Ay na, kasi kamot misis. Naglalao kan dita make-up mo dita rupam. Kasla kamot tin al-alya. Kasi kamot talaga. Ala, iribad mo to'y buong ko. Manicure kan pedicure nakpay. Sige man laangan. Unaan kan.
Tibayada. Ay, wan, nilakay ko ti agbayad. Umainton madamdama. Sige, papintasan nakit din. O sige, agtugaw ka nga Roden. Hello. Ayan mo ngay, itayak pa yung agur-uray dito parlor. Uy, umaya kaon. Tinarimahan ko pa yung amin to'y motor. Umaykan, darasum, tasi ka ti agbayad. Di mo pala bayadan no manula ang matibayad ti patrim. 5,000 nga ron ti bayadak. Anya, nagnginan. Umay kakit din, tapno makitam ti resulta na dahi ti bayadam iti 5,000. Ay, sige, umaya kaon. 4,999 tibayadam. Agasam na ita. Alakit din, agbayad kan. Kita amat ati kina beauty, to'y misis mo. O, minanicure ko. Kan, jay buok na pinorpor, nagbalin a shiny and soft. Kadagiti kukuna, ay na. Nakatangtangkan, kaing-ingron. Pinagbalin ko ako, lawful. Ay, super beauty. Nakasagana na ita nga umuli ija stage nga agpagraduar. O, saan ka di, manang? Ay, katon siyak tula ang tikit kitaan dali ti tattao ijay. Ala, agbayad ka nga rudon, lakay. Ay na, awanan di igatang ko iti binikan abono. Jay pa nga igatang ko iti lechon. Ay, agdal na ka man. Pangalaak ngayon. Kung na matrim lang, nagandumat gayam ti paaramid mo iti parlor. Nay, ni Junjun ko daytan. Ay, Junjun anak ko. Ada kami dito ilikod ka ni tatang mo. Nanang, tatang, Ala, kita mo to'y langak anak ko. Nakasagana akong amang kadwakan ka inton graduation mo. nanang, At dapat ginatang ko ijay abestidak. Wag-wag ng mayat pay. Ay, labak pa'y gayam day dyan niya. Ay, aguray ka man gayam. nanang, apay nagpapintas ka kasta. Ni, apay asaan ako nang agradwar ka? Di mo nangag dyan bagakan ka idi. Nga niya. Denggam di ibaga na bakit tanay makasangsangitan ni Junjun. Ala, danggak nga rod. Junjun, ibaga mo. Dumngag kami kanina nang mau. Nanang, sa anak ang makagraduar ita. Anya, Ay, paidan naklakay. Diyak samot makaangasan. Matayak samot tayo. sana. Junjun, malaki ti karton pangpaypay kanina nang mo. Darasam, Ewan tatang, Matali mo daw aksan lakay. saan mo nga itulok Saan mo nga itulok? Tanay, si Binto na ito'y pagtinagam. Nasakit yung itugtog. Mabukulan ka pa kang. Sana ka makaagos lakay. Paidan na pay, pangas. Nabanlug ako namang paypay kan ka. Ayan ni John. daag dito'y nanang. Ulit naman niya, imbaga mitay. Sa anak ang makagraduar. Awan tinagan ko ijay listaan dagiti aggraduar. Ay na, itaray na ko ni hospital lakay. Mangayab ka ni di ambulansya. Apay, Junjun. Kasano ako naman saan ka makagradwar? Kung namin man agradwar kan. Mataki aksan, matayak samatan. Tumala ka man, Juana. Denggam ti ipalawak ni Junjun. Sige, Junjun. Agpalawag ka. Sa anak kano anak kapasa, kuna ni madam. Anya ti saan mo na ipasa? Math? English? History? Amin na subject. Talaga matayak ko lakay. Imbagak mat idikan ka nana. Ang tunggal ag sa uak. Agungat ka. Bukawan nakpay. Oh, nangag mo bakit? Ay na, kunak manumuli ako na stage. San pa'y matlagaya mo? Ay, kaslakla, natayanan, hindi kastoy anak pasama. Hala, sana balin, Junjun. Agradwar kan tulat Basta agadal ka, ha? Taamom. Ada pagsasaw ako nana. Ti kinaanos kan nasayaat nga abilidad. Ipaay na ti baligi. Ngam ti dakas a diskarte.
Ipaay na ti panagbabawi. Oh, tandaan am day taway. Wan, tatang. Oh, Junjun, saan ka dia graduation mo ita? Sa anak-anak ka pa sa. Ay, apay ngay. Siyak, adapay honor ko. Imbag ka pa'y. Kaya't naasawan, agulit ka? Wanan ah. Nagkapsot ka matan? Ha? Apay nga ugudam day ta bisikletam. Naperde nga ron. Jak amo at arimaanan. Kita akman non niya ti perdina. Ay, saan? Adadan tupay ang maperde. Sapay nangina da ito'y a bisikleta. Kayak at tarimaanan day ta. Nalakalaang. Sige man nga ron. Apay, Cheryl, sa dino tinagbisikleta ay Di talaang nanang. Ay na, binirbirok ka. Ay, practice ti graduation mo. Ay, maladaw kan. Nanang, mabalinan je bike ko. Tinarimaan ni Junjun. Ha? Ay, asino a Junjun? Jengay, anak ni Kumari Mahuana. Nalaing agtarimaan, nanang. Kinita na labasit, amo na ti problema na. Ay, katno agradwar mat day jay apadam. Saan ka no nga agradwar? Saan ka no anak kapasa? Ah? Apay nga katawa kayo nga? Ay na, kantsawak man ni Kumarik Juana. Kunamlan asinong agsasao. Kundi parlor pay. Ang awan mo gayam. Awan mo't gayam imarcha ng anak na nga graduar. Mari Juana. Oy, Maray. Si kamot gaya, mare. Ay, wan. Umayak man gumatang iti brand new a pagbadok intong graduation ni Cheryl. Ay, kastaya. Ay, Maray. Damag ko kat saan ka nung nga agradwar ni Junjun mo? Nakadamagamot, pare. Ado, tinakadamagak. Kasanon nga day ta? Nagpariban ka pa yan. Kas kada nagpamanicure kan nagpa-pedicure ka. Ay, sayang mo't ati ginastos mo. Ay na, sanak ka din akantsawan, mare. Tauray kas dyan ni Junjun ko, ado ti skills na. Anyat ko na maray. Naka-English ka man. Kunak, agbaligin to ni Junjun ko, mare. Uray po utom day ta. Siyak. Ay, agpaggraduara kon. So, kita amtoy takong ti sapatos aginatan ko. Nakangat nga to. Nakangat nga tumatay ti abalayan. Aking balay. Isuda Asino nga isuda? Tsaka aruba mi abimak nang. At dagayam ka aruba yu abimak nang? Wina, ta nakakali da iti balitok. Oh, ay ka, nagswerte mo tano kasta. Nakakalyanda nga iti balitok, tayo na mamagkalay. Si kangay mo, papanam. Dita Uy, damag kumat ana ibalo di inaudi nga anak mo. Anya ginagan nan aya. Malagip kon. Cheryl, pudno aya? Linuko dalaang. Unata nangag ko iti radyo, ti panaka-aristar na. Naglakon sa kano iti drugs. Linuko da nga road. Ay, nagsayang mo't day nga anak mo. Sapay, nagpintas. Naglaing da, idi agis eskwela da. Apay anasarag na mo't ti illegal nga aramid. Ay, maday, adiskartay. Kunakat, ada kayo ta akimbalay iti daytoy ang maipapaaramid. Ni Junjun, timang ipapaaramid. Malagip kon. Nagpaparlor ka pa ide. Saan mo't gayam anak ka pa sa di anak mo? Iso asan ang naggraduar? Ay, awan. Nakapoy at talaga ni Junjun ide.
Ngam nalaing nga agtarimaan iti luglugan. Iso nga agtrab-trabaho itan kas supervisor iti Manila. Uy, sosyal. Nagswerte ka mo tan? Iti dayta nga anak mo? Ay kat si Kangay, naggapwam. Ay, agbalay-balay akong ang agpukpokes. Kan amom, nalabasak ni kumaring miling. Kat, ay, naibalod gayam di anak na babae, ni Cheryl. Ay, uwan nga rod. Adda kami idi may dati nilaw di tabalayda. Jakman amo, no apay akastamot tan tinagbanagan na. Ay, oo na yan. Kastala tibiyag ako nada. Amin nga aramid, adalat ta supapak na. Tay ko nada nga rodon. Ti anos, kan nasaya at nga abilidad, ipaay na ti balegay. Kasta tinapasamak iji anak mo, isaw ang nagbalegay. Ngam ti madi adiskarte, ipaay na ti panagbabaway, akas itinapasamak iji anak ni kumaring mileng. Kat sapay ko maatag balbaliwan, tapno sumaya at tumutan ti panagbiagda. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ti kinaanos ken nasaya at nga abilidad. Ipaay na ti baligi. Ngem ti dakes a diskarte. Ipaay na ti panagbabawi. Tampok ditoy drama tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.